May karoon din sa dagat. May parula. Pirit diri. Matag pirit dire. Kami din kalingaw-lingaw na kami dire. Tagay ni karon. Ikilid sa dagat. Nahulog brad. Sikat ako. So mga travelers, may buntag sa tanan, no? So ato mi karon sa Naruto Park. Naruto Park itong naga ni gililo nga mga washing machine nga pools ba. Ato mi karon dito. So ako raw si Ringo, si Dudong Badoy, may kawa na mo tre. So safety na mo ang motor karon suka. So mayo adlaw sa tanan buntag karon oras alas 12 kapin. Buntag sa tanan. So nabi diri ka nakita mi diri sa Puro kami kasil. Suking hangin di ba? Suking hangin. May gabi yung tanan, buntag na gani karon. Nabi ka diri nagsugba. Sumpah may buhaya diri. Sumpah may buhaya diri. So, ano ba? Pamili ko ano? Steak. Pamili ko baboy, espiraw diri. Wait, sagod no. Ipis naman na. Pwede ba? Sugba mi diri kaning kuan, nagsugba mi diri kanang buhaya. Buhaya. So, i-try natin ito ang mga naong nila, klaro ba?